ang lutong pinobre. Ako day si Intang, akong kakuyog kay si Kunching. Mimi o si Lola. Mama Lokring, akong mama. So, mao din niya mong sudan. Utan Bisaya. Utan Bisaya, unya. Kinilaw Nga okra, ginamos, o Kinakusgan. pinakusgang sardinas. Unya atong paresan o ko. So, mga unta ninyo. So, kumbati na. Hindi tanig mais nga kanon niya. Nakalungag naman mig humay. So, nga among sudan ron kay UTI section. Pang UTI. Nag-utan mi. Ano na siya? Kahalag, gamay ang lamisa, basta puno. Ano? Puno ang grasya. Namili magtinamot. Namili siya isaw-saw sa patis. Ayos, ginamos mo. Siya kayo. Kaantag sardinas. Katong kabuhion aning sardinas, ay na lang. Na lang patuga-tuga. Isda sa lata amo ang sudan ron. Kay wa pa maabot ang masulay. Ito ka. Hapon pa ito maabot. Ang namasol. Si Intang rin yung kadutan ang amin mo. Di ba? Mao ni pagkaon sa pobre, pero lami nga pagkaon. Dili ibayog dito no. Wa paningil-ngil ka masudan guys. So mahatang mo dito. Dawat gini. Dawat gyapon man. Sige, maluoy na mo magtanaw na bang. Sige, may kaon aning. Ginamos ubuhad. Mga problema mo ka. Aldiro atong kanon. Ano ba? Ali na gyud tong kanon na. Ito sa tong sudan no. Gana kay kaon ba basta ang sudan kinilaw. Kani o, lami kani o. Lami kag mais pa ni. Ano gamay ra mong karon bungag ma? Tulong na ba? Pero di mo kung kanon daghan gani ha. Ayan, ginamos ako. Ganito yung ginamos daw.
Malakas eh. Tatay bisita. Lalaki. Isa man. Si Jose. Kaon dito tayo eh. Ingulo niya, tagaan pa niyang saging. Usap. Ako kung ito usap punuan. Siguro nakapunuan nga way bunga. Bakit? Nasa kakak ito na, usap punuan, inuhan to. Ito po nga way bunga. On anir ang musod, anir ko to sa kakaldero. Day ginding na to. Oh, kalawang kaldero, hurot. Oh, wala ha, hurot. Walay kanon. O nani mo tagagmay kaon lods. Astan dokot, hurot. Ipaningot mi ginaon sa ginamos ug okra. Yung kanon hurot na guys. Tingana mi kadakog kaon. Mga babae mi pero mga dagko mi kaon. Salamat sa pagtan-aw sa among video. Please like, share, and subscribe. Lotong Pinobreed. TV. Bye-bye. Bye. Kalimutan shout out. Shout out, Auring, Bakasmas, Sa iyang gwapa nga okra o Ginamos, ginamos nga mouse. Talaw dito. Bye-bye.